Ang kasiguruhan sa kaluwasan. Ang makitang pamatuod. Niingon ang unang Juan 5:13, nga gisulatan mo nako ning mga butanga, aron mahibalo mo, nga duna na mo'y kinabuhing dayon. Kamong nanuo ngadto sa ngalan sa Anak sa Dios. Gigamit sa Dios ang Biblia sa pagpamatuod nga naa na nato ang iyang kinabuhi. Wala kinahanglana ang atong mga pagbati. Sigun sa tin-ang mga pamahayag, makasiguro ta nga nagrasyahan na ta, nga naluwas na ta. Ang pamatuod sa sulod. Niingon ang Roma 8:16 nga ang Espiritu mismo ni saksi uban sa atong espiritu nga mga anak ta sa Dios. Tanang nituo sa Ginoo, ganahang musangpit sa Dios ug Aba Amahan. Natural kaayo para nato nga musangpit ta sa Dios ug Aba Amahan. Unya, musangpit nga ni taniyang Aba Amahan, mabati nato ang katamis ug kahayahay sa sulod. Kay mga anak naman ta sa Dios, na ay kinabuhi niya, ug nisulod na nato ang espiritu sa anak sa Dios. Bahin sa atong amahan sa unod, natural kaayo ug tamis para nato nga musangpit niyag amahan. Roma 8:16. Ang pamatuod sa gugma. Makakita nga nig-igsuon diha sa Ginoo ang tawong naluwas na, duna siya'y pagbati alang niya, ug mahigugma man ngani niya sa paghigugmang dili niya masabtan. Busa, ang paghigugma nato sa mga igsuon diha sa Ginoo nagpamatuod nga naluwas na ta. Busa, magtimba ta sa tubig sa atabay sa kaluwasan, ug niadtong adlaw daygon siya. Busa, magtimba ta sa tubig sa atabay sa kaluwasan, ug niadtong adlaw daygon siya.